What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And kauban po na ako ang Bisaya Squad mga buddy. Medyo maldito. Cluster Kapulo. James. And si Princess. O karon mga buddy mo adto mi sa mong balay. Welcome to our vlog day. Karon mga buddy na sila Kuya Riz sa mong balay. Welcome to our little home. Sunod mo. Sulod ay dayon mga dayon boss, mga bossing, dayon. Mga vampira magbigot basta dili invite kay di makasud. Ay Muna god. naghuwat minimo nga imo nga invite. Ay niya kung sup pa ha. This dick. Isa mo na mga first runner-up trabe. Isa na Mr. C. Kani ako mo ni ako mga awards sa una. Alam na. Apil-apil man Ano tagwan. mga awards nimo? Ha? Mr. Face of the Night. Face of the Night. Sir Face of the Night, best informal wear. Formal wear. Mo na akong award sa una Kuya Roy. Nag-apil man tag pageant sa una. Best in interview. Mga guys, gabi nindot in-interview si Buddy. No? Yeah, oh, sige, that internet. Buddy, given a chance. unsa may buhaton Buddy kung kalibang mo na kay ka Buddy? Kana may karon kay lagon relatable ni karon natong nga topic no. Ano tips gyud ha para di ka makaigit. Ay katawa na din. Ay katawa kay makaigit. Kabata na para di ka makaigit sa first step gyud man. Ikalma imong kaugalingon ma-relax. Ay sigkuan ra sigalaw-galaw. Kalma lang. Kalma, relax ang lawas. Tapos hunahuna ang di lagi ni kalibangon. Hunahuna ra na ko ni. Una. Hunahuna ra ni kalma ra da. Napalayas mga hangin-hangin. Boy hangin-hangin na do dire. Atong pang ako Balas tabunin basig panuhuton ka ba? Pantay ka ba? O tapos smile dayon. O di pa halata ba? Di ba murag kag di kakalibangon. Thank you, Banks man. Yung pagtago sa kuan sa mabugbog na singot. O kana, mana di ba gipaningot na di ba gipaningot naman karon. May hangin. O mo ana nga ngano gipaningot. Mo gipaningot. Wala Gipaningot. skin na jud ko. Ngano gipaningot man ka? Ano mo gipaningot man lagi ka? Unsa man? Sa ulo Mo inggan. ana ka nga sige panington nga hot kay ka. Di ba? Ano imo sinot kay bugnaw man? Bugnaw na hindi kag singot. Nga nanindog bali mo balay mo sa aping. Kana, mo na nang hapit. Yan, sige na magkatawa-tawa. Unsa na? Kanya na no? Wala. Kurato na la, Brad. Mo ana ba din nga basa man. Okay. Di ba? Magtulo. Ano ba, Clay? Magtulo. O sige na kayo, nabaho na kayo. O karon mga pare maong naa ako din sa balay kay mananghid ko nila mama nga muuban ko nila Kuya Roy. Gamitan lang nako video para suktan ko. Gamitan na to pina-vlog ba aron legit kita nga. Para Sige suktan. na, sige daw ako sa kono. Yan sound. Tirada na to man. Tagbilaran. Oh, tagbilaran. So ang tirada na ko mo ging nag-video vlog ta diri karon. Aron ingno ba nga wag kita nagbinuang ba purpose. Nas mama o. Mas mama, dali ma. Uy. So ang purpose gyud ako managkuan ko kay para sa future ba na vlogger. Wala nagbinuang dito ba? Basi mo na si mama dito bang vlog mo dito. Basi mo na ba wala to good. Ang nabadaan. So mga buddy, so ang ato gud kay para legit gid ba nga basin Future for purposes. future purposes ba. Nga mauban ta nila Kuya Roy Nars, Kuya Master. Tana TV. So mananghid ta dire kay tagsaraman mo anhis Bohol, di ba? So tagsara kayo niya so. Next week, ulit naman next week. Wala namin next week Cebu. Oh, Yeah, pila na sa ano, no? bituan mga ay late day. So Basi gigiskwela ka. wala mo ko nag-spiller. Ay Ah. So karon no nga mananghid ta nila mama informal way nga sa man niya tarungon mo nila man to. sa late. Dili sa tagbilaran bro. Ko nang gimuglit eh. Ko balo. Oh. Nalili ka ba? Nalili ka bahala dito. Oy, na si mama mama. Naami karon diri kay mananghid ko. Kauban sila Kuya Roy ba nga mo dito sa ako magstay. Dito sa ako magstay ila Kuya Roy. Dali. Dito ayaw ko kapil. Di ka ma-apil. Dito ako magstay sa Kadiyot kay next week mo uli naman sila dito sa Tagbilaran kay mag-vlog mi ba. So dito sa ako pastayhon sa Kadiyot lang. Basin ganahan kang masugot. Baka naman. Baka lang naman. Your decision is our
priority. Oh, top priority. Sakto. Nice ka, buddy. I love you. Ako kay mo support ta mo kunin mo. Yon! Anggo ko na. Ay, gisgumin. Kailan naman si mama sa imong ay say, kailan naman imong mama ay ang akong mama nakailan na sa imong pamilya pod sa murag. Oh, unsa may mga Inatukod kay kanang akong papa kay kanang di na naman siya kumatingan nga inato kay sugarol naman bisag. Sa asa naman na siya abot man. Ah, mao. Oh, sugarol na na oy. Ay, So nakailan naman imong mama iyang papa o iyang mama mo, iyang papa po. So unsa kay pahingan na ni? Unsa kay pahingan kahanin niya ni? Oy, nakadepende na ni ko ano oy. Ay, depende na ni Uy, dapat manangit kasi mama. Oo, dapat manangit ka. Ina nga, mama, ako una ni ako. Di ba na ay kana di ba na pretty good ay kana dapat say kana bante jud si bante jud na kay bawo jud ana. so naagi rin ako ang decision dyan. Ina sek imong mama. Mama na ako puhon. Ang talas sila ron. Pati na si mami ko. Mami, pwede ako una ni imong anak. Inay na. Ayaw uy bolo ko din. Ano uy like. Di ka nga na sek, di ka nga na. Dalaga ba? Diya may kuan sa lalaki, di ba? Di ba ako kanang kuan? Dapat naman siya standard ko daw. Di ba ako parang story sa luma. Ako ayot may issue. Successful na akong mission karon kay murag imuha na po sa Sa mission. deto mission Laon naman kayo ng dahan Oh, dag ko nagsingot. Bugnaw pa gid nga singot. Nang luspan lagi ka, Brad. Mission ako. Success na akong mission. Oo. Ang imuha na lang po. Sa deto mission day. Unsa may Wala man yun. Kapugungan mo. kanay mong gibati nga gitago Caption karon. Ang caption karon. Oh, masa digli grabe. Ay, kasi po. Hindi, ina, kasi kapuno pumunta sa bahay namin. tumae. Glister ka mo ni thumbnail. Glister ka puno. Di, Pumunta. pumunta ka puno, natae sa bahay. Tumaay sa inyo. Sa Libang magpagirap talaga. daw ni mong buhagay ni mong itats. Ang imuhang ano ba? Ang imuhang Ay, sabak. Ay, Ayo saba sa Ito ra. ayo saba sa vlog nga kalibangon ko. Okay ba sinam? Ato-ato. Di mo ka kalibangon, gisingot lang ka. dili magina siya kalibangon. Bari, no? dili kalibangon bari, gisingot lang, namugnaw lang. Klaro gid nato. Iklaro na to. Di mo na siya kalibangon. Oh, namroblema lang. Di na siya kalibangon good promise. Namugong lang, nagana. Ano ba? Kung makita lang simple ang kinabuhi. Diri ko naga TikTok kaya reyo. Ay, ulo bang? Ay, sigubot akong kwarto way naghigdaan ni. Mao ni akong diri tanan nag-start ang journey ni body. Gamay lang. Diri ko nagahimog skit kaniyo. Nice. Tapos na, Very nice, very nice. di ba? Ang CR. Oy, si Kun good boss, si mo dito ka mag CR. Dara diri ang CR kita. Darat tanawa, diri kay. Di ba mo na mong balay. Pero may magkaon may dito sa ano gyud diri sa gawas kay wala man mi anong Dining. oh dining gyud. Diri mi dara o. Dara o nakapangayo pag alig kamunggay o. Manang gipasabot ba nga o Katiwas kuan. og luto si mami kay nag-abota. Munggay lang. Kumunggay bati. Pwede, unsa maning na-blue diri ba? Pananay blue murag mao na nang kuan Wala gyud nagipakita heaven. sa itong amigo. Oh, mo na nang heaven para sa iya. Heaven para lang. Ano nagipakita sa tingin sa amigo? Oh, heaven na siya. Kiteo. At watan ka nang undiri. Heaven. Dili may magpabantay lagi. Sa di ay uy wala uy. Wala na uy. Wala uy. Tour. Tour flashlight. Wala man. Flashlight. Wala siya. Unsa di ay uy. Flashlight ayaw eh. Oh, Naglili. Sige ra sulod dira ka tiw. Pana, pastar na. Okay na maka. Makaingon gyud ato, makaingon na siya. Ay, salamat in taon Ginoo. Pero wala ta nato ang mga Reaction niya o gunsay gid. Tayo man po nato kung unsa oras sa taman. Oh karon mga buddy. Si Papa na pa sa pananghiran. O okay ba kay si Mama, di ba? Kuya Roy okay na si Mama. Okay na kayo. Si Papa napod ang pananghiran. Okay ra mga pa nga mosabay ko nila Kuya Roy. Okay ra kayo. Supportive sa ano Mars. Martian na waya taron. Dito mga buddy, muuban ko ni La Kuya Roy dito sa ano sa Tagbilaran. Then okay ra makasay mo pa. Amping na. Yes. Diyan baka supportive Papa yarn.
sa mga buddy, swerte kayo kay gisugtan ko darian nila magpapangamo ko yun nila Kuya Roy. Kumanghod. Okay ra ka mo ra magagaluya. Sige mo kog dit si mong uyab good makagdisit may pang manghod kinay uyab. Nakayab. Pwede. Nasi daddy. Nasi makaingon ka daddy. Depende ay kanang nagdepende ra nila pati og kanang kuwan ay pero Dapat wala ko diwi. O karon mga buddy, success na mong mga mission karon. Samot na si Success na ko. Kuya. Ikaw, Ha? success ba ka? Success kayo. Dami na mo kay singisigod, dami na kay. Ay, gado. Lami na. Blooming na. Hanginan pa, wala gay ba? Saan paghanginan na? Hindi na mapiktuhal. Lihok na kay Brad, lihok. Oh, blooming na kayo mga buddy. So karon gisugtan ako nila mama nga mauban nila Kuya Roy. Nice one. Thank you mama Alpa ba ka supported ko mo. Daghan na kayo Ayos dito. mga guys sa video. Nara sila mama. Tagid kayo ma. Thank you ma Alpa. Supportive kayo sila mama. Shy type si Mami. So karon mga buddy, dili na namo tapuso na nga among vlog kay para maka-vlog pa pud kog daghan kay this is an opportunity gid mga buddy. Yes mga buddy. Diba? Unom na lang. Nalakuha. So, I am Nathan Yuloon. I'm medyo maldito. Glass na kapuno. I'm James. Kita-kita tapuhon mga buddy. Peace out. Bye-bye.